karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Ug ay kog sa muka. Pamati. Oh, ay, aray ha? Aray ha? Sakit ng akong bukton ha? Kinahanglang muuban ka na ako karon dayon. Dili na ko mo pauli sa inyo. Bahala na mo sa inyong kinabuhi. Dong, ayaw nagpasakiti ang akong anak. Ah, Oh, hadlok di ka sa akong inahan? Abi ba na kong balasubas na langgit kay ka? Dong, kung nasuko man ka sa akong anak na nahimong asawa sa imong amahan, ayaw lang intawon siya pasakiti. Mao na. Mamugkos man din mo pauli ko. Kaurubitay na palayas na ko. Unya karon nga nilayas na ko, imo na sa kong papaulion. ang akong amahan ang gusto nga mo pauli ka. Busa ta na. Mamauli kita. Unya na. Ganahan pa kong manihapon o ba nilang mamagpapa. O kung gusto kang mapauli, maghuwat ka. Ni anang imong ilisan dong, limpyo na. Buhi bang tag-iya ining t-shirt o pajama nang? Buhi mo lang. Buhi pa taon ng akong amahan nga parehas ni mo kabadlungon. Natubuan na niya dong, dugay na nang wa masuot. O kung gusto kang sayot ang magkapauli, ali, diri, ikay hiwa sa lamas. Ano? Di ko mauwa na eh. Idi magkat-on ka. Unsaon naman kun maggubat ng kalibutan ha? Unya, idagsa sa isla nga ikaw ra? Mamatay kas kagutom? Sas kadagan, binamag-storya eh. Oo na. Ako hiwa ng mga lamas, be. Mag-ilison ako. Nindo talaga mga design dito, ma. Mga bahalon sa mga panapon. Oo, oy. Sa Anong kita pa lang sugod ka ako mga ini? ganahan, Baha, chika. Hilig ba yakay ka manangin, di ba? Kahubot asutan. Nindo talaga dito. Muta. Hapit na maluto. Oo, ma. Uy! Hala! Ikaw na sab! Ikaw na sab ni! Nganong niyaman ka? Ug nganong imo man ang gisulo ba akong t-shirt? Noy. Kuan. Nagkuha ko ni Alexa. Baya ang ako pag yun ang t-shirt sa pamulitika na ko numero 19. Baya ni mo! O sa mana, ha? Hay, Mas Alexa, hay! Tapos kusina, Noy. Nagluto. Aw! Makakaon na sabi ko ini og lami, Alexa! Unsa man ang giluto nimo? Giluto 551. Baya! Lahi, sinig utok ni umahang Alexa ra. Tulingig, sab. Kumuta tuda ang kusina nila da. Kumuta kayo. Wala magnitubo na nga akong laway. Dong, andam na ang lamisa. Mga ona ko no, ingon si Alexa. Hangto din hinang? Si Alexa gyapon ang hawd? Ay, dili man. Ay, sige na, dali na. Magaon at taron sayo-sayo mong makapauli. Lumigasod na eh. Lingkod na diha iyan. Naibaw kong gigutom na ka. Hoy, Dodo. Hoy, Dodo. Pa, Dungugoy! panghunaw dito. Ha? Manaoy! Oh, sige. Iyan. Ampuin ang pagkaon. Ha? Di ko kumauan eh. Unsa? Hangtod sa pagpasalamat sa pagkaon, dili ka magkamao? Unsa ra din nakatunan ni mo, oy? Pabadlong ra? Oo na. Ako na mo pasalamat. Salamat sa pagkaon, Lord. Mana? Ha? Pwede na tayo makaon.
Hoy, Dodong. Nganong galit mo kagkatawa diha? Ay, wa man. Hilom pa, uy. O, sige na, mangaon na ta. May mo bagli ka magkaming-haming diha. Nga ding magbuot ka, uy. Nagsakay ka sa kusakyanan. Magbuod yun ko kung unsay imo buhaton. Anya, kisa may nagpalit ini mo sa kinan. Si Papaen. Regalo ni niya, nako sa una. Aw, ako sa day ni. Ay! Nginang imo man ipahunong nga sa kinan, ha? Kay baw ka. Ha? Makapungot na kay ka. Kalma lang, God. Basig magmahay na sab ka, ha? Kung doon na kay buhaton doon. Huwag sa pwede maglagot na, ha? Nga tanan na lang butang sa amo. Apil na kas nagiya. Hangtod kining akong auto? Mo apil sa kagpangangkon? Natural. Asawa gud ko si mong amahan. Ha? Gusto na! Okay. Shh. Relax lang. Ah, sige. Deep breath. Sige, uy. Di na lang ako magsaba, uy. Sige. Tana na. Padayon na tana. Nga nung abot bagas kinabuhi sa kong papa, uy. Oh. Nga nawa, masabkas kinabuhi sa imong amahan ug upat ka tuig, uy. Oh, Kana, mo ni unaha og tubag. Kay kun naa ka pa uban ni papa nimo, makababag ka unta sa among kasal. Pero, nganong wa man ka sa among pagkasal? Og ni apay. Ayaw ko pagkasad sa among kaminyo o ni Ed. Kay kun nahibaw pa kung doon na siya anak kaparehas ni mo kabadlungon, di tingal ko magpakasal niya, uy. Ha? Oh. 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 Nga nang nahilo man ka diha. Oh, ah. Huy, kalma lang, huy. Kalma lang ba? Di pa ko gusto mamatay. Dahil pa ko gusto buhatos kinabuhi, ha? Huy! Hoy! Hoy! Hapit ko malugpiti, ha? wa maga. Oh. Oh, wala. Ma'am Beautiful. Salamat kung may pauli ka, ma'am. Oy. Binoy? Nga nang nagpasalamat man ka? Ong. Mingaw man kayo nga wa ka good. Ay, naba si Ed sa mong kwarto, Binoy? Murag naara. Wa man tumanaw sukat ganina. Okay. Mayo kinadakan ni Sir Ian pauli, ma'am, no? Niya dining ako ba na, Binoy? Nagkinahanglan si Ed sa akong pag-atiman. Tanpa sa ha, at tuon sa nako siya. Kakapoy na kawa. Bisa ko saon. Musurok gid ang akong dugo ang magtan-aw ni nakikisa. Dabi na magtubag-tubag na siya nako. Buinit gid akong Di na siya mawa sa kung huna og sistema. Panuway bayhana. Hi! Mayong gabi, diha, Ed. Kumusta ang bakasyon? Aw, bakasyon gito gamay. Kay nakasaw man mi si mama ug papa sa panihapon. Ug diha basab si Ian? Aw, wa siya mahimo. Nagpabadlong ba siya nimo? Pero may manginang isog kayong imong anak. Pero wa gi siya mulakaw kung wa ka mauban. Aw, oo. Nakatawa bitaw ko na kuna-una. Hadlok mo di siya nimo. Wa siya mahadlok na ko. Nahadlok siya nga ipasira ko na sa hingpit ang figura butik. Pero, dili na nimo buhaton unsa. Tungod kay handumana na ninyo sa imong asawa. Gusto ka? Pero kinahanglan magtuog yun si Ian
nga desidido ko nga ipasira kini. Sayang man sab ni. Unya, ready na gyud ka sa pagpadagan sa figura. Ready na. Naibaw na ko sa tanang pasikot-sikot. Naibaw na ko sa kumprahanan sa mga lokal nga panapton o ingon man sa imported. Hangtod na sa mga beads o uban pang mga importanteng buhatonon. Good. Nasultihan mo na ba si Ian sa resulta sa iyang report? Ugma na sa akong office. Kanang dili na siya makainom. Good morning. Nakatutok mo tanan ako. Gigwapuhan eh. Siyempre. Sir? Oh, Wala saan ka sa office, di ba malik sa Sir Ian? okay. Thank you. Murag. Oh, kim sa dinig malarbaho ta. Maayo kayo ni ka na. Lingkod. Niya na sa ning acting ining bayhana nga muragig. Nagkahuman og kurso ay. Nakoy good news ni mo. Unsa man na? Okay na imong proposal costing. Approved na sa imong amahan ang estimated budget sa building o sa mga additional nga mananahi para sa menswear. Ah, siyempre. Natural nga ma-approve gina. Natural nga approved, good. Kay dili man ikay naghimos proposal. Oh, unsay Naibaw ko, oy. Nga doon ay mitabang nimo aron makahimo ka sa imong assignment. Ay, manghinaot lang ko iyan nga imog yung masabtan ang proposal. Hey, relax lang. Kakusog ba ni mo inom ron? Isapol ako sa manager. Nagbangga na sad mo sa maldita ni mong ina-ina? Marunong kayong bayhana. Nga naman. Naibawag siya nga, dili ako ang naghimo sa project proposal nga akong gisubmit niya. Unsa? Nanawag na sa panuway ay. Hello, off na ko sa trabaho. Di ka makabuot kung nasa ko. Pauli na og ayaw pag-inom. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!